Nag-start ang weaving industry sa Antequera last 1911. Ang ilahang unang item magigama sa weavers, di pas na matawag og weavers kay moraraman sila o gagama ra sila o para lang sa ilang home use. '80s ning abot ang DTI. Ang lungsod sa Antequera maoy gadeklarar nga ang basket gyud maoy amo ang ipakadak-an gyud para sa livelihood sa mga tao. Ang Antequera adunay 21 barangays. Each barangays naa silay kaugalingong specialty. Pero ang pinaka-common nga weaving nila is ang tuhog-tuhog, which is yung hapao. Isa ka barangay, magama sila o next shore nga ginit sa lubi o kanang mga vine nga ligon po siya o gimix po ang dry leaves sa coconut. Ako si Ricarda Hermosa Sima, taga Danao, Antequera, Bohol. Ako nagsugod ko og wave grade 1 pa niya. Nakat-on ni sa pag-wave sa among rang mga ginikanan, tan-aw ra nila unsaon pagama sa basket. Hantod nga nakakat-on mi. Ining materialis sa gisi, buli, nito, uway, kanang mga butong, daghang klase nga himuonon sa basket. Niya. Ang amo karon nga priority nga gigama, kaning uway, kay mao may kusog sa market ang uway karon. Dako namang pasalamat sa LGU ug sa DTI. Ilaming gitabangan sa pag-promote sa among produkto, gihatagan og mga design. Mo tukod og sa business ready me nga mo accept sa mga orders kay open me anytime. Magpasalamat ni sa DTI sa ilang mga tabang sa uban pang national agencies nga involved ani nga cottage industry.